Diri sa Kuya Tuktoy, kasing-kasing nimo, mahatagan o kadasig, gikan sa Dear Kuya Toktoy, mayong adlaw kaninyong tanan nga nagsubay ning nining atong programa, ilabi na kay Kuya Toktoy. Itago lang sa pangalan ako nga Dante, taga Cebu City. Kini nga akong si Sugilon, Kuya Toktoy, dili lang basta-basta nga drama. Kini usa ka leksyon nga gusto na akong ipaambit sa tanan aron dili nila masundog ang akong dakong sayo. Nagsugod ang tanan niadtong tuig 2018, Kuya Toktoy. Nagtrabaho ko isip usa ka encoder sa IT Park. Dito na ako naila-ila si Elena, katong tipo sa babae nga bisan gikapoy nakakaayo sa imong overtime. Usa lang kapahiyom niya, murag nawala tanang pamao sa akong lawas. Simple lang gito siya, kuya. Pilumon pero grabe ka mapailubon. Wala madugay, nahimo kaming managhigala hangtod sa nagkadayon gud mi. Dante, dili ko mangayo og mahalong butang nimo. Ang ako lang, ayaw ko pasakiti kay gikapoy nako og hilak sa una. Sulti pa niya kaniadtong samtang nangaon mig pungko-pungko sa lahog. Mura og perpekto ko na unta ang tanan, Kuya Toktoy, pero sa dagan sa panahon ni anhi ang pagsulay. Gibati na ko ang gamay ra kaayo akong sweldo para sa among kaugmaon. Gusto na ko mahatagan sa Elena og kinabuhi nga karuhay. Kanang dili na siya mag-commute og jeep nga maghuot. Nakahukom ko nga mo-apply sa gawas sa nasud. Nakakita ko og oportunidad sa Dubai. Sa una, supak gyud si Elena. Matod pa niya, Dante, okay raman ko diri bisag gamay ginagmay, basta magkuyog lang ta. Ingon niya samtang naggunit sa akong kamot. Pero tungod sa akong garbo, wala ko naminaw. Niladga ko ni adtong 2021. Sa pagsugod nako sa Dubai, kuya, sige pa among video call. Pero samtang nagkadugay, ang akong kasing-kasing anam-anam nga napuno sa kamingaw o sa dili maayong palad sa pagpabaya. Nagsugod ko og kuyog-kuyog sa akong mga kauban sa trabaho, inom diri, laag didto, hangtod sa niabot ang panahon nga panagsa na lang ko motawag ni Elena. Kung motawag man gani siya, masuko ko kay mura ko og gituok sa iyang mga pangutana. Naunsa man ka, Elena? Nagtrabaho man ko diri para nato. Ayo ko og sigi og kasula. Mao kana ang mga sakit nga pulong nga akong giluwatan niya kausa. Wala ko kay balo, Kuya Toktoy, nga kadtong mga panahon na naglisod na day siya sa iyang panglawas, pero gihilom lang niya kay dili siya gusto nga mabalaka ko. Niadtong yaging tuig nakadawat ko og tawag gikan sa akong inahan o sa iyang inahan. Naghilak ang tiguwang, kuya. Niingon nga, Dante, pauli na in town. Wala na si Elena. Dito pa lang, Kuya Toktoy, sa akong nadunggan mura og nahunong ang tuyok sa akong kalibutan. Ang akong mga tuhod na nga tunol. Si Elena, ang babae nga akong gisaaran og hayag nga kaugmaon, wala na di ay nakasugakod sa iyang sakit nga leukemia. Sa tulo ka bulan nga wala na ko siya tawagi tungod sa akong pagpunay og laag-laag sa gawas. Tulo ka bulan usab siya nagantos sa ospital, naghulat sa akong tingog. Apan ulahi na ang pagmahay. Pag-uli na ko sa Sugbo, dili ang pahiyom ni Elena ang nagtimbaya nako sa airport, kundili ang bugnaw niyang lungon dito sa ilang balay sa Talisay.
Nakita na ko ang usa ka diary sa iyang katre. Ang katapusang suwat niya nagkanayon. Dante, bisag unsa pa kalayo ang imong naabtan, hinumdumi nga ang tinuod nga bahandi wala sa kwarta, kundili sa panahon nga gihatag nato sa usag-usa. Salamat sa tanan, gihigugma gihapon tika. Apan human sa lubong, mibalik si Dante sa ilang paboritong pungko-pungko sa lahog. Naginusara siya, nagbitbit sa diary ni Elena. Sa iyang pagtanaw sa bakante nga lingkuranan sa iyang atubangan, dili napait nga pagmahay ang iyang nabati, kundili usa ka malinawon nga pagdawat. Gikuha niya iyang pitaka, dili aron tan-aw ng iyang kwarta, kundili aron tan-aw ng karaan ug konsido nga netrato ni Elena. Elena, huna-huna pa niya. Dili na ko mabalik ang panahon, apan gamito na ko ang nahibili na kong kinabuhi aron mahimong ang tao nga imong gihigugma, usa ka tawo nga kay balo na muhatag og bili sa unsay tinuod nga importante. Wala na mo balik si Dante sa Dubai, gipili niya nga magpabilin sa Sugbo. Nagamit sa iyang natipon nga kwarta aron magtukod og gamay nga pundasyon para sa mga masakiton og leukemia sa Talisay. Kada adlaw ang iyang pagserbisyo mao ang iyang paagi sa pag-ingon og I love you ngadto sa langit. Ang gugma nga wala naabtan sa panahon. Nahimo ang inspirasyon sa bag-ong pagsugod. So, karon Kuya Toktoy, ani ako nagnusara, aduna ko'y kwarta, aduna ko'y nindot nga gamit, apan wala na ang bugtong tao nga gusto na akong bahina ni ining tanan. Ang akong mensahe sa tanang tigpaminaw, ayaw pasagdi ang tao nga nagpangga nimo samtang naa pa sila. Kaya ang kwarta, mapangitaan pa, apan ang kinabuhi ug ang higayon nga nawala dili na gyud nimo mabalik. Daghang salamat Kuya Toktoy sa pagpaminaw sa akong pait nga kasaysayan. Nagsalat, suking tigpaminaw, Dante. Kaya ba mo mga suking tigpaminaw, ang kwarta adunay value, apan ang tao adunay worth. Kini manggod ang storya sa kinabuhi ni Dante. Dako gyud ang kalainan sa butang nga naay presyo ug sa butang nga bililhon. Ang kwarta mapulihan, ang trabaho makit-an, apan ang tawo nga tinuoray nga nagmahal kanimo, ang usa ka Elena sa imong kinabuhi, usara na og dili na gyud mabalik kun mawala. Leksyon din sa para sa tanan. Ayaw ibaylo ang worth sa imong pamilya para lang sa value sa material nga mga butang. Ang tinuod nga bahandi mao kadtong mga tawo nga naghulat nimo sa balay, dili ang sulod sa imong pitaka. Usay sa sobra na to ang paningkamot sa pag-andam para sa kugmaon, nakalimtan na to ang kinabuhi na hitabo sa karon. Si Dante na nagkamot sa Dubai para sa ilang future ni Elena, apan ang tinuod nga kinabuhi ni Elena, ang iyang mga adlaw, ang iyang mga kamingaw ug ang iyang sakit, maunay gidangat ni Dante. Daghang salamat sa mga suking tigpaminaw hinaot na may nakatunan sa atong storya karong adlaw. Ug ayaw pud og kalimot sa pag-subscribe, pag-like ug pag-share sa atong YouTube channel. Once again, ako si Kuya Toktoy, ang inyong love story sa matag adlaw,
Daghang salamat. Sa matag kumpas sa taknaan, adunay sugilanon nga buot ipamatuod. Dili lang kini basta istorya, kini ang samin sa atong kinabuhi. Diri sa Kuya Toktoy, kasing-kasing nimo, mahatagan o kadasig, gikan sa kaguol, padung sa kalipay, sa matag sugilanon, kitang tanan mag-uban. Adunay gugma nga tamis na apoy pait, mga luha nga nihulog sa tagoning sakit. Diri nato ipahungaw ang tanang pagbati, kaysa gugma wala gyud kay pagmay. Ang kinabuhi sama sa dagat na ibawod ug linao, ayaw kawalaw paglaom, bisan pag ikaw naluya. Paminaw sa mga pulong, giya sa imong dalan, kaysa mataghagit na ipagtulunan nga makatunan. Paminawa ang huyuhoy ug kanta sa kalanggaman, ang katahom sa palibot, gasa sa kahitasan, balik sa kinaiyahan. Dito tama pahulay, sayano nga kinabuhi, tinuod nga kalipay. Apan pagbantay kaysa kanto sa kangit-ngit, adunay mga mata nga kanimo nagpaniid, mga istoryang katingat